Nag-crave ba mo og mga pinaksiyo nga isda? Nangita ba mo og bag-ong banig? O kung nag-diet mo, naay granola, the perfect food for you. Dili na mo kinahanglan nga mo biyahe pa sa probinsya aron mo palit sa mga produkto nga gusto ninyong paliton o tilawan. Tungod kay kining tanan, inyong mapalit didto sa R Cebu sa Robinson's Galleria Cebu, sugod karong Biyernes, Mayo 21 hangtod karong Domingo, Mayo 23. Karon gipasigarbo ang mga produkto sa Tercero Distrito, nagilangkuban sa Barili, Asturias, Aluginsan, Balamban, Toledo City, Tuburan ug Pinamungahan. Sama sa akong ipakita kaninyo ang mga produkto nga kanunay nato nga makit-an sa fiesta sa mga talungsuran o dakbayan sa probinsya sa Subo. Sama sa Toledo's Best. Pangpagising nga coffee sa lungsod sa Tuburan. Balamban local products, pastries. Raw balot penoy sa lungsod sa Pinamungahan. Suka sa lungsod sa Aloginsan. Healthy food snacks sa lungsod sa Barili. Unsa pa man inyong gidugayan, palit na mo og tilawin ninyo ang mga produktong makatagbaw. Support local ug ipasigarbo ta ang produktong tatak Sugboanon. John Fredson Granada, Balita sa Subo.